Maayong hapon sa atong tanan. Mao kini ang pinaka-update sa panahon diri sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island nga gi-issue karong hapon Enero 16, 2024. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto diri sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang amihan nga hangin nga makaapekto sa Luzon ug sa Kabisayan. Og ang shear line padayon sab kini makaapekto sa northern ug eastern section sa Mindanao. Samtang diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island nga masinati nato ang mapanganuron nga kalangitan indumanan sa katakatang nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod kini sa shear line. Posible ang pagbaha o pagdahili sa yuta sa panahon kung adunay kasarangan ngadto na sa panalagsang pagbundak sa ulan. Giabisuhan ang mga katawhan hilabi na sa mga nagpuyo sa mga low-lying areas prone sa landslide nga mga areas o mga dam sa nga posible sa pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa masinati nga mapag-ulan sulod sa komunidad o sa mga upstream o sa ibabaw sa mga bukid sa inyong lugar. Kusog nga hangin ang mohuyop gikan sa aminan silangan direksyon nga mopasalabi sa atong dapit ug ang kadagatan sakop niining lugar masinati sa dagko ang mga balod sa kadagatan nga may wave height nga 2.8 ngadto na sa 4.0 meter. Sa Miyerkules or sa ugma hangtod sa Huwebes, taas ang tsansa nga maayo ang dagan sa panahon sa atong dapit. Kung aduna may mga pag-ulan, sa pipila lamang kini nga dapit nga dili madugay. Hinuon, giabisuhan gihapon ang katawhan nga mangandam sa posibleng pagbaha kung adunay localized thunderstorm nga masinati sa atong barangay. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 23.6 ngadto na sa 30.3 anta sentigrado. Ang dagat mutaob karong hapon sa alas 4:42 nga adunay sukod nga 0.3 meter ug mohunas karong gabi sa alas 6:35 nga adunay sukod nga 0.3 meter. Aduna tay gale warning nga giisa diri sa Dinagat Island, Surigao del Norte, apil na ang Siargao ug Bocas Grande Island ug ang Surigao del Sur. Ang adlaw musubang ugma sa buntag sa alas 5:58 ug mosalop karong hapon sa alas 5:36. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.